ay pagpalupad og tabanog sa naisgutang lungsod. Idili na mga katropa pinagi sa ilang napalawang na ordinansa sa lungsod mga kaigsunan. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Crystal Joy Felerka. Live report. Crystal. Gibawal na ang pagpalupad og tabanog sulod sa jurisdiksyon sa lungsod sa Cordova. Kinitungod kay aduna nay Ordinance number 2026-030 ang maong lungsod nga gitawag nga Cordova Comprehensive Anti-Kite Flying, CCLX Aerial Safety and Aviation Security Ordinance. Aron kini sa pagsiguro sa kaluwasan sa publiko, aviation safety ug mapanalipdan ang Cebu-Cordova Link Expressway kon CCLX batok sa mga peligro nga dala sa dili otorisadong aerial activities. Nakalatid usab sa mga ordinansa nga bawal na ang pagpalupad og captive balloons, model airplanes, moored balloons, unmanned free balloons ug uban pang parehas nga aerial objects duol sa CCLX. Giregulate na usab ang paggamit sa drone sa mga gitudlo nga restricted areas. Gibawal na usab ang paggamit og metallic strings o nylon sa mga aerial activities aron nga malikayan ang pagkasangko niini sa mga linya sa kuryente. Samtang lakip usab sa gidili mao ang paggamit sa laser lights ug uban pang high intensity lights nga mahimong makadaot sa motorista og operasyon sa mga eroplano. Alang sa magpalupad og drones dool sa CCLX para sa commercial, professional o scientific nga katuyuan, kinahanglan na ang pagkuha og permit gikan sa mayor's office. Ang makalapas sa maong ordinansa makamulta og 500 pesos para sa first offense ug sakmiton usab ang gipalupad nga mga butang, 1,000 ka pesos sa second offense ug sa third offense, 2,500 pesos na ang multa ug pagkapriso sa di molapas sa 6 ka buwan. Samtang kung mga menor de edad ang makalapas sa maong ordinansa, ang mga ginikanan na mooy adunay tulubago ni ini. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulog di makahilab sa tiyan, ang Sunflone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerka, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.